going back sa car. Hey guys, good morning. Sir ba or ma'am? Hello everyone, good morning! Yes! So today is the first day of the week and it's Monday. 6:17 pa day, ginoo ko. Pero laban gyapon. Hashtag alipin sa salapi. Nagbaho na to sis. Kinapatay mga high maintenance sa bata. But anyways, mag-prepare na ako karon para di na ako bation og katulog. Sorry. Aken. Katulgon. Kana. So, but anyway, no? Naunsan man niya akong lens. Why is hugaw siya? Bag! Sobrang Latina! Ayan! Perfect na siya. Fresh na fresh. Ready na siya mo go, no? Kaya before pa maabdan ta sa ulan, mukanta na po niya si Lani Misaloch. So, just a quick outfit check. Ayan. Naka-Filipiniana inspired ita karon no? Kay mao na ang sugo sa CSC. Mao nang watay mahams, no? Concept kay ni CSC. Chares! Hello! Balon. Because I don't eat rice na. That's why magbalon ta mga sis. So, kung balon is kamote. Hi guys, so muna niya ako ang job karon kini ako busy di sa office right now. So kanina lang ako ang dili daw busy Ma'am Beng. Bayan busy. 12 pa pod. Sa Shopee, nangurog si Jeff. Ay wala ko baan ako girl. Push. I-push siya. Sa tunga. Madili po, wala pa nagiduot ang ayo. Gani, na-stress na ko. Hala, wala ning kaon diri. 15. Wala na. 17. 18. Hala, taba. Muna kay mainit pa man cellphone. Singot na ko girl. Ibugulot itong sama sa Oh my God! Wow! Coco Martin! Hala, kita! Huy, wala! Dili na tangtangon! Ano na? Minus! Sige lang, Jod. Lawan lang. And of course, normal naman yun ma-stress sa work. Ang dili normal, kung dili ka ma-stress. Huh? So today, moadto taog ramon magsaysay sa buwang kadawsur because naami fieldwork. Wala ako nagdala og motor. It is because naami service. And then ako na mabalik-balik pa sa office kay later on. Diretso na akong uli. Uy, fast. So patiently waiting na po ta di ari karon. Wala ako kasabot sa gibati. Unsa naman ni? Wala siya pagka-fresh lata. Good mood, everyone. Okay pa ba ta? We are done. Now just nakbit-bit pa. Agay tawang. Sa likod na lang siguro ko Sir Eric, no? Tagot ni diri.
Oh, gusto ko magpalikod. We are here at the mall here. Yes. Mga snacks upod niya after out the long. Ano ito na lang? Mons Grill, Aha. halo-halo. So, we are hoping na sing sarap, sing tamis. Sing tamis niya, sing sarap niya. Open for us. Thank you so much. Di ko kayang tanggapin. Sarap ng buhay. Tinindugay ni. Grabe na ng tinindugay. Agad. Grabe. Yummers, kain tayo. Oh. Ayan, ito din. Tuplopon, wait lang. iPhone 610. Hi guys, so nakarami din karon sa 7-Eleven para magpanawan na ha. Oh my gosh, napod ko. Napayawan ka nag-vlog ko. So namin din karon kay mamili mo yung pangpatunaw. Oh, sweet girl. Force kaayo ay. Lambrag namin lagi ng kung ano. Sa kayo po. Jen, ay, Jen. Good morning guys! So naami di ari karon sa Plaza Luz. I'm with Lenny! yeah. Totoo lang. Ikaw lang talaga ang mahal ko. So naka-decide lang mi mag-vlog today. Kaya wala kami lingaw. Tininga na siya. Gusto na mi mag-Jeffrey Talks. And right now, dili mi na-assign karon sa Plaza Luz. Kasi mong maingon. Cagayan City. So nagunsa mo ta di ari ma'am? Nag-one me diri no, nag-orient sa mga graduating students o syempre napot ay mga Pwede na ba ni kuan ha malindang? makita na to sa luyo na atay mga display. So namalit po niyo. Unsa man ang ato ang status karon? Ang status karon okay lang. Bisan o nagkalisod sa kinabuhi, go go go. Ako go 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 home. Bisa nagkalisod sa kinabuhi, dapat pula gihapon pag lips. So may i-istorya nimo sa niingon nga sub-Saharan African level. Sub-Saharan agoy ang mga mo na siya ang very bagong nga ko ano issue ba matawag man ako siya issue murag matawag na ko siya issue no kay murag dili gyud siya appropriate matawgon ang taga Mindanao og sub-Saharan kabalo ba mo sa sub-Saharan kabalo ba ka wala so i-google na ninyo ay na pong trabaho na ulan naging vlog. So inani nga nawang sub-Saharan? Oo, nakaingon na nga mic sub-Saharan. Hoy, further rakis mo na siya. So, nanako diri karon sa Naiya and I am currently waiting na lang sa ako ang Grab nga maabot kay layo pa siya, nituyok pa siya. Story time, gani namang good. Like, it's not my first time nga sakay og plane. Murag nakulba-kulbaan siya ko gina sis. Kabi kaayo ang turbulence ganina sis. Ana ko nga, hoy, nice man ang panahon. Murag nakulba-kulbaan imong hang auntie. Makaingon siya ko nga, hoy, ginoo ko virgin para ba ko dapat
maabot siya og Manila og safe. But thanks God, naabot ra biya gyud po. Yeah, so ganina wala na ako naka-vlog. Gusto na ako mag-vlog dito sa Sud. Pero wala siya na record letse. Lagot ko ga kuan pa ko gayaw-yaw pa ko dito. Ulaw pa kaayo mag-vlog daghan kita mo tan-aw. Nya karon kay wala di siya na record. Wow. Oh, hello there. Charis. Okay guys, so let's start for our room tour. Room tour pa ba ni? Or unit tour. Ay, lakas maka-condo. Inig-entrance niyo dayon, na dayon ang mga lutuan, ang sink. And behind, naadiri po dang ako ang comfort room. Right? Perfect. Diba? Gamay siya, pero limpyo. I love it. Naapog ko'y mini sala. Alright? Na siya mga paingon-ana, pang kemperi-kemperi. Na siya mga design over there. And this is what I love. It's super aesthetic. Yes. It's giving. Giving jud kaayo mo lingkod ko diri. And then mag-talk-talk. You know, mag-talk-talk sa akong boyfriend. Like, ay, siya ka. And here, naa siya mga very minimalist design with a TV. And here is my bangko. Ana. And then, di ari na dahil sa akong room. Right. Perfect. I love the room. It's super clean. It's giving me. Diba? Mura ako jud ni. Ingon ani jud ko. Ay, limpyo ka. And then, if we're going outside here, wow. You see? Oh my gosh. Super scary. God, look ba? Bigyan ko tabang help. So, muna ang gawas. Muna siya. Welcome sa ako ang Airbnb just for a day. Yes. Niani lang siya kog Manila for a day. Ingon anak kapaspas. I-vlog mo guna ko ning for the entire week as an employee. No, kung unsa ko ka busy, kung unsa ko ka daghang ganap sa life. And then karon, we are here nasa Manila because naatay-atanan karon nga very prestigious. Actually, last year pa ko ani nila gi-invite. Unya karon kay busy-busyhan biyang auntie. Last year, dahil kami kanap sa office, like, di na ko siya masulod. Oh, di na ko siya masingit. So, karon kay, it's time, and I'm very thankful for this company because i-invite gihapon ko nila. Actually, last year, pag nila invite na ako, and then, mo lang ito, di na ko siya masingit, and then, karon kay, they still invite me for the finale. This is the Philippine International Pyromusical Competition 2025. Ayan, thank you so much for inviting me, for sponsoring me this ticket tour. Chares! Uy! Artista! Chareng! So, mo to siya guys. Thank you so much, Justin. He's my friend. He's my online friend nga gi-invite ko nila like every year gyud, no? Gina-invite, ginasulsulan gyud ko niya nga anhin diri sa Manila. Kay last time, i-invite ko niya during opening. Kay sa mga wala kabalo,
kani siya, isa ni siya ka, kanabit ang fireworks display nga with the music nga. Wala siya nasa Hong Kong. Very prestigious, yung guy, yung colorful, nga magical, kayo yung ka, can't redefine your words, never should buy your words, never should ana. So, later on, dalon tamo dito sa Mall of Asia, SM by the Bay, kadito ang ilahang venue, and I am very, very excited sad kayo. Makita ko, no? And then, ay, free. So, karon kay mag-prepare lang sa ako ang mga dalunon, sa mga ipanggawas, kay ganina, wala dyan ko kasabot, nagkaong ko, naglaglaag, nagdala-dala sa mong bagoy, mura dyan ko tala-tala. Already 2:11. So, napa ko yung agenda. Actually, ni ani kog Manila, it is because napa dyan ko yung agenda. So, magkuhan ko later. Kanang, di ba guys, sa mga wala makabalo di ay, I've been vlogging since 2018. So, dugay-dugay nagyug ko naka-vlog. Sa mga nag-subscribe, kabalogin mo nga na ako'y camera, diba? Unya, ang camera mga inday, naguba. So, I mean, that's why nga naka-stop yun ko of vlogging. That's why gi-stop yun na ako siya. Wala na ko nagpadayon sa akong pag-vlog. It is because wala na ko yung camera gamito. Last year, I've been so many places. Isabi na sa akong mga regrets, no? Kay wala na ko na-document ang ako bitong mga happy memories. Nga. So, I am very, very sorry to myself, of course. Kay siya naman ginangako ang karamay, di ba? So, karon kay balik na pud ka og vlog because I want to document everything, kung unsay mga nahitabo ani, unsay mga experience na mo ani, kay usay biya gid no, makalimot na gid ta kung sa to makahinumdum ta sa ato ang, you know, sa tong laag, but dili siya detail, dili pa sa vlog bitaw no, ma-capture gid nato every details yun ba nga kaingon gid ta mga naoy lingaw giday na mo no atong time, and then gusto mo palikod natay ko ano ba, natay memories, natay souvenir sa atong paglaag-laag. So today perfect time jud kaayo ni siya sa ato ang paglaag karon kay first is i-invite ta, second is ipatanaw na to akong camera which is here naa siya di ari. Ayun, see? So, with the box pagid kay siya, wala siya na bundak, wala siya na nabasa or unsa pa madira, basta naguba lang gid siya. So, karon it's time nga ipaayo na siya. Yeah. And of course, maadto ta sa ato ang PIPC 2025. Binuthanay na eh. Bug. Piko, oy, anak yun. Actually, ang Mall of Asia, di ari, kay Duol Radyo ka siya. Ang giingon sa maps is like 10 to 15 minutes lang na walk. So, dali ra kaayo siya, tultulon, dali ra kaayo. Dito, kailangan mag-grab, no? Mudagan na tayo dito, run, Barbie, run na tayo later. Ito na tayo dito para mahuman na sa mga agenda. Tomorrow, balik na ko. Wakanda! Hey! Mabalik ako Pagazian tomorrow. Kay Monday, busy na pod, mag-work na pod si Akla para na ibang laag, para ani karon nakalag-laag and all. Shit, pwede daw magtawid dito, no? Animal. So, kabalo kung pwede mo tabok diri animal. Ano mo tayo na pa, pwede rin dahil mo tabok. Ano pa ko? Sir, okay lang ba mag-ganon? So, anong ganon? Tawid. Magpaayo na sa ato ang camera. Ipatana na ang camera. That's why nadala kong bag because dili na ko ganahan na sige pa og kuan-kuan. Ay mag-bip og shoulder bag ginuo ko daw kay ang box camera. Ito sir, sa main na to sir. Ano po? Sa main. Sa main?
Just got home. Bago na siya ko nakauli. Pantangtanan na ako mga porloloy and all. Kagipang-kapoy na siya kayo ko. Wala kasabot. Kaya balo mo, wala akong ikapoy sa ako ang lakaw ganina no, from Pagadian to going here. Ikapoy lang yung ko sa pagpauli ganina. Diba? Pagpauli manggod ganina, good kaya namali ko grota. So it means, kung namali ko grota, bumalik ko sa agi. Or mangita ko laing alternative nga pwede na ko siya makuha niya. Example, na naman. Daw andalan, 6 lanes, 4 lanes, 5 lanes, I don't know. Basta daw andalan. Unya, dapat ito din tako sa, kung atubang ka sa MOA, dapat sa right side unta giday kung adto kay para diretso na ko sa akong Airbnb. Karon kinahanglan ko diri sa left side ni abot. Hinuon po na po siya reason. Yan ang wala na ko nagkarimao kay tungod daghan kay tawo as in. Dahil kita na nagdasot mo mga zombie apocalypse. Imagine, tanawa ko hike 10,700 plus. 10,743 steps. Just imagine. Karon na ning gabi una na ako nahimo tanan. Actually, dili ito counted ganina kay balay naman to, balay airport. Gamay naman kay itong hike. Wala naman kay ko dagang gi-hike. Girl, just this night, nakuha na ko ang 10.7k hikes. Sa ako ma-amaze job ko. Kay dili man ko ingon anak ka. Pero kung sa inyo ha, may sige mo dagan-dagan, di na bago sa inyo ha. So sa ako, moradyo ko, kibok-bok. Anyway, thank you so much. Philippine International Pyromusical Competition 2025. Thank you so much. Nag-invite ko ninyo. And nice ka ang inyohang fireworks. Of course, special mention to my friend. Hey Justin, bahalag. Wako ni mo gisipot dire. Ako ra isa. But it's okay. Nag-enjoy ko sa whole duration sa program. Very, very magical. Unbelievable. Mura kong nasa Hong Kong. Ana lang yun siya. Kalma lang yun mo. Ato ang giti. Di na buto-buto. Pero grabe ang binukhanay ganina. As in, that's it. Thank you so much, Justin. Thank you so much, PIPC 2025. And to you, viewers, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. And see you on my next one. Bye.